salamat sa atong mga kahikalaan sa Eternity Broadcasting Services sa ilang manindot nga awit. Palihog ko mga kahikalaan, mga kaigsunan, pwede ninyong palihog ko i-like ninyo ang page sa Eternity Broadcasting Services. Nakita diha naga-broadcast sa matagabi sa ilang studio. So palihog ko i-like ninyo ang ilang page. Dili nga kagabiyon makiglaan na niya kita sa lain asad nga hutong sa atong pagtuon iyano apan makalilisang nga paglutos. In other words, iyano nga pagpanglutos. Nindot na siya ang kanang pula, iyano nga pagpanglutos. Iyano apan makalilisang. No, simple lang kaayo ang gihimo sa kaaway. Inyo makita ka na siya diha. Simple lang kayo ang gihimo nga nakikistorya siya kang iba mga kahiglaan. So kana nga motive, kana nga background, kana mismo maoy nahimong basis, nahimong material evidence sa kaaway ni Kristo sa iyang art of deception, in the art of destruction. Mga kay encounter yun niya, gi-encounter yun niya si Eve. So, ang si Ginoong Hesus, gihimo niya ang tanan aron muhimo sa engagement o physical communication sa mensahe nga atong natun-an sa pipila na ka mga gabi, mga kahigalaan, mga kaigsunan. So, ni kagabiyon na kung tibayon diha sa Bukidnon, kauban sa Panimalay, sila si Louie, diha kay Sir Alan Abarquez, din sa Baguio, kay Mary Joy Hosga, kay Pastor Zamis Cosorang nga naa sa Tagaytay, o kay Sister Jem Lem, kay Sister Bikbik nga naa sa Troy, New York, no? Matagabi igod sila nga sa ato din siguro buntag sila, pero wala ko kaybaw sa timeline sa Troy, New York. So dinhi kita karon sa pagpadayon sa pagtuon, pero atong iduko atong mga ulo sa pagpag-ampo. Among may gugmaw langit na mga Dios nga ikaw sa grasya sa trono sa mga langit. Amo na sa bitugyan ang among kasing-kasing una-una, among mga pagsabot sa imong mga pulong nga imong ginahatag ngadto kang Daniel, ngadto sa upat ka disipulo, ngadto kay John sa isla sa Patmos. Aron kini among masabtan nga kini maoy mga panghitabo sa imong pagbalik. Amo kining gitugyan sa pangalan ni Jesus ang personal manuluwas. Amen. So nato yung notebook nga mga questions, gusto na akong basahon, no? Sa lilipat mo ato nini nga tema, doon ay nangutana kagabi, may tungod nga na kunoy na ang current events, matupad ni Mercy, dunayri nga ang current events ay dili na siya basihanan sa prophecy. Now, iyan po lang nato ang kinsa man ang nagsulti ana, kaluoy in taon, nga taon niya masabti, unsa man ang kamatuoran, unsa man ang truth, unsa man ang aktibo nga panghitabo, no? Kay dili nato ma-detach ang panghitabo sa kalibutan sumala sa nasulat ni Ginoong Hesus. So kanang current events aron dunay nindot ang imong pagmensahe nga buhi ang Biblia, dili na mahitabo nga wala siya koneksyon sa pulong sa Dios. Ang tanang panghitabo na ata inclusive ta, coverage ta sa plan or the story of redemption. So luoy ito na ato nang i-communicate lang ni Sister Mercy aron iyang masabtan, no? Luoy ba ito, pero dili kay ta mabalakaan na ito. Sa matod pa ni sa atong higala nga si Sir King Rap, the devil is employing shades of gray. Open 10 windows to operate the system to enjoin the church to unity. So, exactly, King Rap, no? Nga ang operating system, no? Ang system mo work, mo operate. No? So, nindot kayo ang iyang operation, kay ma-enjoy magyud ang tanan, ma-enjoy gyud ang tanan sa iyang movement mga kahigala. Okay, nindot kay nga mga konsepto, no? Konsepto sa paagi so atog yung
tan-awon, no? Ang art of war. No, nagaingon din nga inayon nag-comment nga, Pastor, thanks so much for the end time. Daghan gyud nalingla sa kapaspas sa adlaw ug panahon karon. Well, mao gina siya ang dynamic sumala sa nahisulat. Events of the last days will be rapid ones. So sa di ka kabantay nga humana ang bulan, humana. Siguro kitang tanan nakamatgon ta because God will always give us impressions. No? So every time nga nata impression, kusog ba sa adlaw? Dali naman kay adlaw. Take note, that is an impression of the Holy Spirit. Because that is unusual for human to feel the fastness of time. So pasalamatan nato ang Ginoo nga doon natay engagement nga reality nga makabantay ta nga paspas kayo ang dagan sa panahon. So kini nga engagement nga nahimo, no, physical engagement ngadto kang Eve nga nag-transform gyud siya. Na iyag yung gikopya bitaw ang pinakanindot, the most beautiful beast in the garden. Usaya nga tong konsepto giilat ta siya wa kanang gitaw sa ningon siya ba kanang iyang philosophy bitaw nga attack me principle, destroy me principle. Kay atong konsepto kadaghanan nga ang si Satanas sungayan ay ikog, makahadlo kay siya. No, mo na nga ang gipaabot karon sa mga tao kanang makahadlok nga lihok sa kaaway, kanang malisang ta sa iyang mga lihok nga makadagan ta sa kahadlok. Si Eve wa nga ning udagan na si Eve nahaylo hinoon. Nahaylo ba? Niduol hinoon, mao pay ni po sa prutas. Mao pay ni po, no? So, diyan nimo makita igsoon ang art ba? Principle. So, ato nakita nga si Kristo saan magpagwala niya pasagdita nga iya sad gi-engage ang mensahe dito sa river, sa mount o sa island. So, atong tan-awon kung unsa ka usara gyud ang ilang mensahe, no? Usara gyud ang ilang mensahe. Bantay ninyo. So, aron magamit ninyo ni siya sa pag-share, no? Ngani kining atong higala nga nasa Makati nga kada gabi siya gyud una, no? Siya gyud una, no? Si Sir Elias Balanhay, no? O sa atong mga higala nga naa karon kay Architect Arnel Villacampa o kang Pastor Jimmy Sabandar. Tanawa ra gud Pastor Jimmy ang kanindot sa engagement ni Jesus. No? Mo ang nakanindot ani kanang cleanser ba, kanang cleanser, conclusive evidence nga tulog yung gigamit ni Kristo nga area nga magpakita siya physical, river, mount ug island. Unya kanang tulo makita nimo sa Daniel 11:40-43 nagaingon diha into the countries. Nga iya ang king of the north, he gets into the countries. Unya sa Mount of Olive, all nations will deceive. All nations will hate. Unya sa island of Patmos, sa Revelation, all nations will dream. You take the note of the term. This is not an ordinary kanang pagkausa sa ilang mga ligwahe. No? Sa law of probability pa, nga lain-lain man ni silang panahon di istorya, the law of chances nga mapariha ang ilang mga panghitabo, it is a point of impossibility in the law of chances. So, into the countries, all nations. So, nindot kayo ang arrangement na naigsoon. Kaya diya na ito makita ang movements of Christ coming. So, bantay yun na siya. Unya, another example nga ato makitaan karon. Pag ingon sa river nga, he shall destroy wonderfully. So, describing the enemy, the movement of the enemy. Yan nag-ingon ang bukid sa Olivo, he shall show great signs and wonders. So take note of the word wonders. No? Positive kayo ang iyang approach. Positive ba? Pareha ba dito sa Garden of Eden? Positive. So we have to ground. Kaya na lock-in na ba nga itong kadaghanan sa mga negative view. No? Niya sa island of Patmos, and he doeth great wonders. Revelation 13:13. So diyan mo makita nga kining mga panghitabo nga gidescribe sa river, mount, ug island is exactly on the basis of the same prescription given nga gihatag ni Kristo dito sa Genesis 3:6, the first encounter of the art of deception. Pakingon diha, it was pleasant to the eyes.
something to be desired. So nindot kay na siya, John. Pleasant yun na siya sa mga mata. So atong pasalamatan ang Ginoo nga ni hatag, no, ni hatag nato ing ana. Unya sa ending sa apocalyptic man ni silang tanan, sa ilang pag-describe sa culmination sa war, kay mao man niya wonderful, yun na ay culmination sa war nga nagaingon siya sa Daniel 12:1, and there shall be a time of tribulation, such as what the sense there was a nation. Nindot kayo, no? O niya sa Matthew 24:21, kayo man namata sa verse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Niya, gitanaw ninyo tong 16, 17, 18, 19, 20. So dinita sa 21, nagayon, and there shall be great tribulation. Nga bantay, pag-express ni Jesus ana, daghan na kaayo ang mga panghitabo nga pagpangpatay, pang physical brutalities nga gihimo sa panahon pa, gikan pa sa panahon ni Moses, panahon pa sa mga patriarka, panahon pa, daghan kay ng mga physical brutalities. Pero ang statement niya, and there shall be great tribulation, never was since the creation of the world. Nindot ka na nga statement. Bantayan na to kay beautiful ba ang statement? Kanya dahil sa Island of Patmos, a great tribulation. Those who can pass through with a great tribulation. Those who were overcomers, they pass through with great tribulation. So din na ito makita ang movement of Christ coming. Ang dynamics sa iyang pag-abot, ang iyang kaaway maningkamot sa mga daghang paagi aron unsaon niya nga maduna sa kakuyog ni anang lake of fire igsoon. So atong basahon karon kay ang yano apan makalilisan nga pagpanglutos, mangutana usay asa ka nagi-conceptualize, no, sa atong pagdako nga persecution sandilo. Asa ka na mabasa sa Bible? Asa ka na mabasa ng ginahulat-hulatan sa kadaghanan sa Badista nga 95% of the Adventists around the world, including minister pastors, no? Grabe yun ba? Grabe yun kapag built-in pagka-art of sa kaaway. Kanasa na makita na, kanang persecution nga gipaabot. Mag-inig-abot sa sandilo, magsugod na ang persecution. Yan na talaga. Grabe ba expression? Na ito'y text nga gipicturean. Yan na talaga. Wow! No? Kung atong isa-isaw ng statement ni White, anindot ka, makita na ito, usaw na ito pagsabot ba, ang pinakalintunganay, ang pinakatinuod nga konteksto, no, sa dynamics. Kaya ano itong bantayan, ang susi ra gyud movement. O dili mo makuha ng salitang movement, dili ka kabantay kung unsa na gilihok sa kaaway. Nagtikangkang ba na siya? O nagtagilid ba na siya? Kaya dili maka-conscious. Gikuha sa kaaway ang consciousness sa ginatawag natong movement. So halimbawa, pagbasa ta karon sa Daniel 12:1, there shall be a time of tribulation, such as was not since there was a nation, even to that same time. By the way, such as was not since there was a nation. Pag-abot nato sa Mount of Olive, nagaingon dahil sa Matthew 24, and there shall be great tribulation, such as was not since the creation of the world to this time. Kanalang daan nga mga bersikulo. Mao na rin mo tunaw sa konsepto na gunit-gunitan sa 95% nga wala in taon, dili silang andam sa pagbiya sa kalibutan. Revelation 7:14, and he said unto him, no, Sir, thou knowest, and he said, these are they which came out of great tribulation. Kikita ninyo na nga, ang 144,000 is exactly directly connected to that great tribulation. Saan ang great tribulation? And have the robes made them white in the blood of the Lamb. So mo hinay-hinay tag paghinuktot igsoon sa lingwahe, ampog yung ginutag lamdagi taon ko kay kining lingwahe gigamit ginis kaaway. So ato makita nga river mouth of island na siya. Nga pareho ra sila language ha. Time of tribulation, be great tribulation, great tribulation. So ang pangutana nato kini, wala man nag-ingon ng Biblia diha nga tribulation never was since there was a church. Wow, ang gihunahon sa kadaghanan. Tribulation
Kaya history will repeat itself. Kanang wagi kabantay kanang history ba? Ang history will repeat itself. Kanang principle of deception. Principle of deception mo nang iyang ibalik. Pero ang iyang mo na tanawa, hinuktuki unsay art of war. Know your enemy. So, unsa man ang tribulation? Kaya wa para ba mag-ingon ang Biblia, tribulation never was since there was a church. Or tribulation never was since there was creation of a church. Wa man na mag-ingon nga church. Creation since the creation of the world, since there was a nation. So, bantayan ang kainan nato ay igsuon. So, karon ni kagabion, baliko nato pagpangutana sa atong mga kinabuhi, kung pangutana nga mag-ingon ta ba, are we growing in Christ? Nagatubo ba kita diha kang Kristo sa iyang komprehensibong description, sa iyang kaaway, sa apokaliptik, sa naghinapos na nga pagpangilan? Nagatubo pa kita diha kang Kristo? Na iuban na, di naman na maayo nga mag-isgot ta sa kaaway. Yung sa maning tao ng kananhimo na ba siyang presidente dito sa Bacolod sa una? Presidente nga, kanang mensahe mahitungod sa di naman na maayo nga kanang isgutan ng kaaway. Di na lang ta mag-distribute ng Great Controversy nga libro. Ang title daan, Great Controversy. So, are we growing in Christ? Comprehensive description, komprehensibong description sa kaaway niya, sa katapusan niyang pangilan. Na ugmao niyang iyang katapusan nga pangilan, unsa may iyang sakyanan nga gisakyan aron makailan siya. So ang Biblia ra say nag-ingon, una, sa konteksto nga si Satanas in Satan's performing art. Unsa may performing art ni Satanas? Nga nindot kay sa tanaw, pleasing to the eyes. His performing art of being transformed as an angel of light. Performing art na diya, Kunya, kung mag-hits ka ng angel of light, ato nang himay-himay yun nag-unsa ng angel of light. Ikaduha niya igsoon. Ikaduha ka ng his time-tested masterpiece. Proven naman niyan. Dili man na siya. Bugok bright na si Satanas. Yung di lang na siya kalupig na to, kung na-attack ang Kristo, matod pa ni King Rap nga, bright na si Satanas, ubri ka, uwa ka mubasa sa pulong sa Ginoo. Pero mubasa ka sa pulong sa Ginoo, dili kalupig ang ka-bright ni Satanas. Nga naman, kaya ang gilihok, gisulat naman daan, imo naman gibasa ang gisulat, gitudluan ka naman sa Holy Spirit, nga mao na iyang himuon. So mo na nakanindot, nalipay ko kayo sa idea ba, sa thought pattern nga gihatag ni King Rap sa London. No? His time-tested masterpiece of imitating or semblance of appearance. No? Iyang sundugon ba? Sundugon niya. Nindot ka na siya nga konsepto igsonoy. Nindot ka na siya nga konsepto. Sa ugmao na siya ang iyang art sa pakipaggera. Mo na, ang three principles sa winning a war, know your enemy, know yourself, know your ally. Mo na pinakanindot dapat natong maintindihan, mga kapatid. So kung atong hinuktukan una sa pagpamalando, upang isipin ng masinsinang pag-iisip. No? May mga Tagalog na pumasok ngayon dito, so hindi ko alam kung maintindihan. But anyway, ganito yan, kapatid. Kung transform siya as angel of light, muhimo taong practical niyang ginapagtrabaho nga naay ebidensya sa iyang mga gipanghimo. Okay? Nga naanangan siya sa ending. Harvest time na sa siya. So, actually ka ng mensahe nga sustainable development. Ang gihimo na lang sa kaaway ni Kristo nga masustenir niya ning mga Sabadista nga dili na gyud makagawas. Take note, sustainable. Masustain niya nga mahimong every kanang participative kaayo ni sila. By the way, mo ni siya, no? Una, ang iyang pagka-transform sa angel of light, iyan ang i-maximize ng iyang pagka-angel of light for man, aron ang tao, to be active in Christ's reign. Gamito niya. Imitation God. In Christ's reign of 1,000 years of earth's peace and prosperity.
Ang tanang tao aktibo gyud. Oh, ebidensya man na karon. No? Bisag asa karon diya sa Davao, bisag asa mo that active kay na siya nga teachings nga Christ is already here on planet Earth. Mabita nang naay mga God with us nga mga stickers. Kita mo na mga stickers sa sakyanan nga God with us, nga dagko kay mga stickers. Multi-million na ka project, oy. Pag mold sa mindset nato nga Christ is already here, Emmanuel. O ka na email, tinuod ba na nga niya si Kristo? Pero wala na, ito na siya sa most holy place. No? Bantayan na igsoon, bantayan na kayo ng movement ba? Kaya usay, wata ka kita sa movement. O niya, naanod ta kay murag, pari amat, tinuod man. No? Nga, Emmanuel. Emmanuel. Ito na siya sa most holy place. Humana na siya nga, Emmanuel. No? So, earth and prosperity. Ikaduha, aron sa may yung pagka-angel of light, epictus yung pagka-angel of light, for people to be interconnected. Aron ang mga tao sa kalibutan ma-interconnect. Bisag unsa nga institution mo nang giingon ni King Rap, no? Enjoying everyone, no? Enjoying and interconnected in achieving humanity's arc of oneness. Matod pa ni Tiara Liba katong Peace Awardee, no? Nobel Peace Awardee. Kanang ingon niya for humanity's art of oneness in peace and prosperity. Nindot kaya na nga barko, oy. Nga mo nagisakya na to karon nga sakya na karon sa kining atong planet Earth, no? Ay ikatulo, for Christians, sa mga Kristiyano, kanang iyang pagka-angel of light, muhimo gyud nag nindot nga epekto, no? Naanay ebidensya ba? Naanay ebidensya ng karon pa ta mo basa angel of light, magsugod pa siya pagka angel of light. Now, sa nanoon. Kadugay na. Di ba gaw? Kadugay na ba? Dugay na ka na. Plastado na niya, oy. Kita gaan na tagpanaw sa Ginoo makatuon ani aron dunay kanang makagawats ba for Christians to facilitate government initiative. So, ang mga Christians mohimo og sila mismo ang mo-initiate aron mo facilitate sa programas gobyerno to facilitate government's initiatives in realizing millennial development goal. That's good, di ba? So may daotana na nga ang mga simbahan, Christians, mo participate na, mo facilitate yun, aktibo yun, nindot na siya. No? For realizing millennial development goal. Hindi ta mo layo sa movement ba? Nga epekto sa angel of light, na angel of light. Aron masabtan nato ning movement sa gera nagihimo karon sa kaaway ni Kristo. Kayo ni conscious ta gawas lang dili ta conscious nga niya tas gira, no? Okay lang ta nga sa Adventista ko unsa akong relihiyon nga simba ko nga dili ka conscious unsa nagihimo sa imong kaaway. Nya ikaw pa 1 2 3 ikaw pa for is the age para sa mga Sabadista epektibo ka nang iyang pagka-angel of light. Ang iyang ginahimo igsoon practical man ang himuon. Para sa mga Sabadista to be most active and multi-awarded. Tagaan na niyang award ang mga Sabadista. I-facilitate yun niya ang mga activities na ma-highlight ang mga Sabadista sa atong social services as stipulated in Millennial Development Goal. Lipay kay ta kanahimutang champion sa choir sa Lingolem, Germany, only to find it was Friday evening when the competition was held. No? Kaya mahimo active tayo maghimo tayo mga social services. Aron mahimo nato ang ginatawag sa kanang gitawag diha sa Millennial Development Goal. Maatong matabangan, no? Nindot ka na siya, nindot ka ba? No? Kita mo ihimuon yun yan nga aktibo. Efficient pa yun. Most efficient in teachings. Nya kita ma-highlight na maayo mo tudlok organic farming, maayo mo himo og mga healing services, o nya daghan mga healing for the betterment of Mother Earth. Usay maghimo tag mga activities, mubutang patag mga t-shirt nato, mga karatula sa atong mga t-shirt nga helping the Mother Earth or helping Earth to be a better place. Naari na sa Biblia. Naari na sa Biblia, sa movement sa Great Controversy, sa movement sa Ginoo.
Walay bisa di ay ng pagbag-os, Ginoo, nga taliabot na siya kay siya mo bag-o. Nya kita gyud mo apil-apil og pagbag-o, na. Kini nga itong panginabuhi lagi, kini nga itong lifestyle, it starts in our convictions of our heart. We live. Dili na kinahanglan ta i-program. Di na ta kinahanglan i-project aron mutabang ta sa kinahanglan. Di na kinahanglan ta i-program o i-project para doon na tayo kanang kitawag og spiritual formation. Nga ang mupurma sa atong spiritual ang Holy Spirit kung kita magatugyan diha ngana kaniya. So diha ni igsuon nato mapamalandog. Bukat kay ni igsuon. Pero eye-opener ni siya nga reality nga ang pagka-angel of light ni tanin, no? Muhimo gina siya nga mauto-uto niya ang mga tao. Mao ra man trabaho giuto man niya si Eva. Nya dito sa langit gipang uto-uto sa to niyang mga angel. May na siya mo uto-uto kanang uto-uto sa Bisaya na pero sa English na manipulating the minds. Manipulating the minds. So that's a manifestations of the war. So kita ninyo ison? Kita ninyo ba ang movement, no? Movement gyud ison. Nya mangutana dayon ta nga, are we really growing, no? Nya kita ra ba do na tay mga pangutana nga ni, no, nga ilado kay bayata, no? Ilado kay ta na may konsepto gud nato nga kanapalitan, most law-abiding citizens in the world. Law-abiding. Naka-imprint bayata sa kasaysayan, bisag sa ginagmay nga madunggan, ginagmay nga aspito, pero may nga the most law-abiding citizens in the world. Law-abiding yun ba? Kaya na, foremost bayata sa gitawag nato law. Na-accuse mga nitag law-centered. So mo na nga law-abiding kayo ng kinsa man na siya. Gitawag na sila nga grupo nga Seventh-day Adventist. Nindot kayo. Na? Law-abiding ni sila. Unya sa pagka-law-abiding igsoon, naadayon ang gitawag na pangutana nga, sa may most popular word in the Adventist? Sa may most popular word sa Adventist? Most anticipated time in the conversation of Seventh-day Adventist. Sa mga pag-usap, ikwento-kwento, istorya-istorya, doon na sila yung mga gi-anticipate nga panahon. Inig-abot ani nga panahon. Na ako'y mga kailan na ba ni, mga Katolik niya ako si J.C. Matuga sa Cagayan de Oro, negosyante na diya, dako kayo ng negosyo diya sa Cagayan de Oro, si J.C. Matugas. No, ako recognize ni sila si Lorena Geralde sa Bulacan, si Pastor Jill Bassi, no? Although kamo nga bago lang, tanawag yun ang previous kay, it really give us the privilege of Christ growing relationship. So, sa man ang most popular word nga pulong sa Adventist, most anticipated time in the conversation of the Seventh-day Adventist. Wala lain nga pinaka-anticipated na igsoon, kanag yung word nga persecution. Popular kaya na siya. Kaya mo ko na mo culminate sa pagkatinuod na to nga anak sa Ginoo. Nga kumusta man itong gipamatay dito kuno sa India, Middle East, na gipang persecute tungod sa pagbarog nila. No? Nga di na ba ito sila mga gipersecute, ang term persecute. No? Hindi na ba ito sila mga Saturday keeper, Sunday keeper na ba ito sila? No? So, mao na siya mga pangutana sa digsoon. Ang another line pangutana, what is the most awaited presidential proclamation? Presidential proclamation. The most popular word in SDA conversation. Ano sa na siya? So, manang persecution. The most awaited presidential proclamation. Ladies and gentlemen, presidential decree, number 1 to the mao ginang gitawag nato Sunday law. Sunday law. Pagkanang Sunday, nga gisumpayag law, jurisprudence na siya. Juridical na siya nga konsepto, nga aspito. No? Hopefully, doon na tayo mga lawyers, mga judges nga itong mga kaila. No? Judges nga mga kaila. Nga mutanaw ba? Grabe lagi. Grabe ba ng pagka-lock-in yun sa mga tao. Naway taon ka bantay. Pareha ba sa usa ka ilustasyon bitaw nga, usa ka tao diha sa dagat, imagine sa dagat,
Nagtanaw siya sa layo kayo, nakakita siya dako na ay tumoy ba, na nag-ugdo nga icebergs ba, kanang ice nga ano, sa dako aga ng iceberg. So mauna siya ang iceberg. Magbantay ta ana nga di ta mabunggo diha. Yawa siya kay bawig soon nga kanang iceberg nga gitanaw ning layo nga ang ulo mo'y nakita. Wa siya kabantay nga ang iyang gitungtungan iceberg kauban na dito. No? So, bantayanan kayo nga konsepto ba sa atong pagpangalaga di so. So, does it mean they are low-centered people or Christ-centered? Kung sa man ang sandilo nga maorig isgutan, no? So, din hinining kagabhion, mo hinay-hinay kuno tao pagtuon. Og imo nang basahon sa tibuok Biblia ngadto sa New Testament kanang word nga persecution. Persecution ba? Atong tanaw kay sa Greek o Hebrew, sa tanan nga paggamit sa word nga persecution, atong tanaw na siya igsoon. No, gikan sa Old Testament, gigamit sa Lamentations 5:5, Matthew 13:20 usara sa Old Testament, paggamit nga our necks are under persecution, we labor and have no rest. Nya Matthew 13:21, Mark 4:17, Acts 8:1, nya naana sa diha ang sa Acts 11:19, Acts 13:50, Romans 8:35, Galatians 5:11, Galatians 6:12. So kana nga mga paggamit sa teksto, sa paggamit sa pulong nga persecution, imong makita og naa kay search engine sa imong laptop o sa imong computer, sa imong tablet, mugawas diha ug na kay software nga eSword, mara man na akong gigamit eSword, makita nimo kung unsa nga word ang gigamit sa Greek. So naay mga paggamit ana, halimbawa ang paggamit sa kanang gitawag dioko, a prolonged form, a prolonged form of primary verb compared at the base nga figuratively to pursue, by implication to persecute. Kanang gitawag dioko nga ensue, follow, given. Another word nga gigamit diha sa mga word nga persecution, kanang jugmos. Ang meaning anang jugmos, persecution. Sa strong concordance. Pero paggamit ni Kristo sa Matthew 24:21, o ang paggamit ni Kristo dito sa Revelation 14, ang gigamit niya na Greek word usa lang, telepses. Mao na telepses. G23:47. Ang meaning sa telepses, pressure, literally or figuratively. Afflicted, anguish, burden, persecution, tribulation. Gigamit sa King James Version ang pulong nga tribulation in 1611 because that is the most understandable of that generation. And so on. Pero atong tan-awon sa atong pagtuon karon, kung naplastar ba gyud ang atong pagsabot ni ining Matthew 24:21, in which maurasad ni siya sa New Testament nga mutudlo nato mahitungod sa konsepto nga atong gipaabot nga persecution. Wa may lain bisag asa kamo imo nang ukay-ukayon niya. Wa man kay makit-an kung asa nang atong gikonsepto nga persecution nga atong giulat. Persecution. Unya ang term diha sa ato tribulation. So dili ta magbase on. Nakanindot magod sa atong generation kay dili na kay lisod nga moadto pa tag library. Diha mismo sa imong kamot, makita nimo, ma-search na nimo ang Greek o Hebrew. So, lindot kay na siya igsoon na mga pagtulunan nga atong makita. So, sa atong generation karon, makita nato kung usa ka tinuod ni gihingon sa Matthew 24:21. A tribulation never was since the creation of the world. Sa verse lang daan, makabantay na ka kung sabay po sabot. So, atong tanaw ng atong world's condition karon na ay global movement. Pero unsa nga global movement nga makita nato nga makaresulta siya nga makaproduce siya international law. So, kinahanglan og misgo tag sandilo ayo-ayohon sa nato nga doon natay gitawag og scientific or social science evidence
nga dunay movement nga nag-explain nga muhatod gyud didto. Nga di ka ka-explain karana kay imo. Ang kadaghanan na to conspiracy theory lang. So unsa nga global movement nga nakapatuyok nga makaproduce kini siya og international, makatukmod sa tao o sa mga tao nga nakalingkod og mga posisyon nga makaproduce og international law. Unsa nga movement sa planet Earth nga naay mahitabo nga national law and so on. What is that global movement that generate international law or national law? Nya pangutana, asa kana sa Biblia nga makit-an nato nga dunay gisulti di ay nga nag-describe sa atong realidad karon? Unsa may realidad di ay nato karon? Unsa man na nga tribulation? Unsa man na nga pressure? Nga wa pa gyud masukad mahitabo sukad sa pagsugod sa paghimo sa kalibutan? Unya mahisgot nga natay gipaabot nga persecution. Unya naa nag-conceptualize na nato. Unya nag-ingon ra ang Biblia sukad sa pagsugod sa kalibutan wa pa mahitabo. Na mahunay dapat natong tunan. Mao na mahimo nato nga buhi ang pulong sa Ginoo, no? Kay kanang current events importante na intawon igsoon ikaw nga magwali diha og asa ka magwali, importante ng current events oy. Kay mo na mutudlo nato nga ang pulong sa Dios buhi. Buhi ang pulong sa Dios. How is truth alive? What is truth? Christ testimonies. Mo na iyon ang Isaiah 8, no? Isaiah 8:20, to the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light. Ang ikaw, Sister Mercy, yung kinahina, dili na ka mag-usik-usik sa mga oras sa paminaw, anang mga tao nga uwa magtudlog ka matuuran, kay mawala ka kadugayan niya. So how is Christ active today? How is truth alive today? How is the Word or the Bible alive today? So mo na, kanang word nga buhi, mutanaw taong tinuod ba ng buhi ng pulong ni Kristo sa pinulungan nga Great Tribulation. Great Tribulation. Base nga sa umaabot pa man nga panahon, no? Ang tribulation ba ongoing event or coming event? Diha, yun ang damay kapag pagka-plaster sa kaaway yun nga, kahuna-huna nga dili mao. Ngayon diha, Matthew 24:21, for then shall be great tribulation. O niya, sa Revelation 7, ang mga 144,000, these are they which came out of great, nigawas yun sa great tribulation. Kaya nga naman din sila mugawas. Mugawas sila. Chances are, naa sila sa sulod ni anak ng mga movement. Naa sila sa sulod, which came out of great tribulation. Nga naman, nagpuyutan rin ng kalibutan, na ang kalibutan, gi-claim sa kaaway, unya dunay movement ang kaaway, na tibuok global movement yun. Niya kana nga movement, wala mailhi nga, maudi ay ng great tribulation. Maudi ay ng great tribulation. Wa mailhi. Kung saan pagkailang nga butagod, blind and naked. Blind. Ato nang dawaton ko nga blind and naked. Wata kakita nga mo na din ay great tribulation. Na bisag unsa nga Greek nga Hebrew imong basahon nga libro. Mao na di na mo. Truth stands by itself. Truth stands by itself. So dinhi atong makita mga kaigsuonan. Pamalandungon nato ning pulong ni Kristo, no? Siya gyud nag 21 naman na humana ta sa 14, 15, ana. So niya na ta sa kining iyang usa sa mga panapos nga movement sa planet Earth. No, Matthew 24:21. Ngani ang kasunod anang verse 21 sa 22, and except those days should be shortened. Pamupo niya na nga adlaw eh. Sa ato, bakit niya atong feeling? Would it be an evidence, a manifestation of evidence nga ni ata sa panahon ni Ana? Kay pamupon, makafeel man, kusugas adlaw, pagdagan, nga tunga-tunga naman sa. No? And except those days should be shortened.
there should no flesh. Kanang flesh, sarx na siya sa Greek, sarx. Flesh, be saved. But for the elect's sake, those days should be shortened. No flesh, be saved. Grabe yun ay na siya ka ngilngig nga panahon. Kinahanglan pamuo na ginas Ginoo ang mga adlaw aron ang iya mga pinili. Kaya nag-ingon yun si Kristo sa, if possible, even the very elect will be deceived. Igsoon. So kanang Matthew 24:21 na ama mo isor diha, pwede nyo nang makita igsoon. Makita ba? Mora ka nga kini nga aptong pagtuon, dili kayo mo maglisod, mag-explain sa mga Koreano, Japanese, German. Kaya ang ilang experience, ang ila sa karon nga mga kinabuhi, na-appeal sa ani nga panghitabo, igsoon. Mora na kanindot sa Christ closing prescription. Doon na kay significance, relevancy ba sa atong pagtuon. Ug tanaw na to na Matthew 24 sa lain-lain nga translation, sama sa Weymouth New Testament nagaingon sa 1912, for it will be a time of great suffering. The same verse, great suffering. Unya sa Matthew 24:21, the same verse sa International Standard Version, a great suffering. Unya sa Murdoch version, for there will be then be great distress, such has not been from the commencement of the world. Look, dili ganina, from the beginning of the world. From the beginning of the world. Dito sa Mark, from the creation of the world. Nindot kaayo ni siya nga pagkapulong. So kung mao na ang statement, great distress, suffering, tribulation, and so on, nag-ingon man ang teksto, atong basahon, since the beginning of the world. Wa mag-ingon nga, since the beginning of the church. Wala mag-ingon. Since the beginning of the world. O niyang ingon ang tao na sa Greek ng world, since the beginning of the world, till now. Hangtod karon nga naglingkod ta. Look. And never, and assuredly never will be again. Hindu ka anil. Tulog yun ka tenses, past, present, and future. For there will be great. So, tanaw ta dito sa salita nga kanang world. Kaya dili man church, world. Since the world, since from the beginning of the world. Kaya mao man na say object. Since the beginning of the world. Okay? Unya ang subject nato, persecution, suffering. Never was. So, kanang world igsuon, o ato ng tanawon sa Webster Dictionary, na ang meaning an earthly state of human existence. Number 2, the earth with its inhabitants and all things upon it. Ang kinatao, ang world daw, ang ibig sabihin sa world, ang planet Earth o ang tanan ni nagpuyo o ang tanang butang nga naa niini. Planet Earth, ang tawag nga Earth and everything on it. So, mo rin meaning sa ginatawag, since the world began. Ang meaning sa world is the earth. Planet Earth. Exon. So, muato ta sa strong concordance sa original Greek word, ang paggamit niya na niya is cosmos. Ang meaning sa cosmos, probably from the base, orderly arrangement, that is decoration. By implication, the world in a wide or narrow sense, including its inhabitants, literally or figuratively adorning, or the world. Exon, by implication, the world. The world. Exon. So, kini nga mga meaning, o ay mo nang palalumhan pa, muhatod na nato sa pagsabot igsoon, nga kanang strong concordance sa pag-ingon, a tribulation never was since the world began. Mangutana ko ta. Unsa kahay diferensya sa planet Earth sa panahon ni Moses o sa panahon ni Abraham o sa panahon nato karon? Kay world man, unsa ba kahay diferensya sa planet Earth sa panahon sa atong lulo, sa panahon ni Rizal o sa atong panahon karon? O nya og tanaw na ba nato sa strong concordance ang word nga tribulation, ang original Greek word
telepses. Unya ang first definition niya, pressure. Literally or figuratively. Naagi, open and close parenthesis. Ang meaning sa telepses, pressure. Literally or figuratively. Afflicted, anguish, burden, persecution. Nindot ka ni siya, sa akong amigo nga naa sa Canada, kay Hilbert, nindot ka na siya nga amatunan ba? Tanawa gini previous nga mga presentation kayo usahay, daghang kay 95% lagi, 95%. No, 95%. Nga ni, aktibo ng 95%. No? Aktibo na siya. So, tribulation, anguish, persecution, trouble. Mao nang gigamit nga tribulation sa Matthew 24:21 sa King James. Pero gatong tanahon ang lain niya nga meaning, ang relevant nga meaning, ang meaning matud pa sa strong pressure. So kung pressure siya, mutanaw ka sa dictionary unsay buti pasabot sa pressure. Ang iyang language karon walay lain nimo makita basta word nga pressure in physics, in English, or in whatever words, simple words, ng meaning anang pressure, stress. It's all. Stress. Wow! We are now moving to a condition right now. Stress. Ang meaning sa pressure, sa Microsoft Encarta, Microsoft in a noun form, mao ni siya, weight, heaviness, burden, compression, gravity, density, force, stress, anxiety, weight, demands, difficulty, load. Magsuon na siya nga word ba nga, nagbagdugang nato sa pagsabot. Kay magsuon, gitawan na siya magsuon, synonyms. Okay? The burden, ang kabugaton, ang pressure, gi-pressure man ko karonda, no? Pag ma-pressure ko, dili ko ganahan mo kaon. Mao na yung meaning anang pressure. So, mangutana ta karon. Kaya nag-ingon man ang Biblia, at pressure never was. A tribulation, telepses, never was since the world began. A pressure. Unsa man na siya? So mangutana dayon ta, unsa may dipilin siya kuno sa planet Earth before globalization? What's the difference, my friend? Sa planet Earth, of course, ang planet Earth na ay yuta, na ay tanong, na ay mga hayop, na ay tao. Kaya mao man ang atong planet Earth. Kaya nga, since the creation of the world. Doon, declarative sentence na siya, ha? Then there shall be great tribulation. Never was since the creation of the world. Sumuhatag ka comparative view, comparative sa kalibutan, sa panahon nga nidagan, movement ba sa panahon. So din atong makita karon igsuon, og tinuod ba yun? Di na tamo interpret. Pasultihon na lang nato ang science sa kalibutan kung doon na bagoy stress ang planet Earth. Ninduta na uy. Naadi ay stress ang yuta. Naadi ay stress ang tanong. Na-stress di ay ang mga hayop. Na-stress di ay ang mga tao. Kung yan lagi yung Bible. And there shall be a tribulation, never was since the creation. Tungod kay ang river, mount at island, sukan pa sa magsugod nato nga, mauni siya ang engagement nga gilitok ni Kristo siya ng Abel, nga bita na upat ka buok na diha sa Mount of Olive, kay nagisgot na sa four corners of planet Earth nga. Ang event nga gidescribe ni Kristo, global ang scope. Ang event, global. Buti pa sabot global, wa na tay rason nga, uy, dugay pa mo balik ang Ginoo. Wa na kay rason. Global na. Kay ang pagbalik sa Ginoo, global, all eyes will see it. So it talks about global, my friend. So kanang stress nga atong makita sa atong panginabuhi, o sa tao pa, doon ay physical, mental, o spiritual nga stress. Pero mangutana ko no ta. Sa hayop ka, na-stress kang hayop. Mao bitaw na nga bisag asa nga libro karon sa animal science, di kita ra ang generation nga labihan gyud ka luoy sa mga hayop. Gitawag na siya sa libro nga author niya, ni kining ng author nga libro, Animal Stress.
Daghan ka na sila, oy, makita sa internet, i-type na nimo ng animal stress. Na-stress ang mga hayop. Dili may stress nga, kanang magbuhi og mga baka nga dili palihukon, na diha, maglintindog na sila diha, o niya nay suga, di matulog. Sige lang, pakaunon. Aron tinder ang ilang unod. Wala na sila sa natural way of living ng mga hayop. So, pressure, stress kaayo ng ilang kinabuhi. Uy, unya na apay manguhag gata sa baka nga persigaw, stress kaayo. Mabita lang ingon sa ubang mga scientists nga, once ma-stress ang hayop, mo-emit siya og mga iyang kaugalingong chemicals, kunya kung makaon sa tao, mahimong cancer-causing agent ang mga nagakaon sa hayop. Nga science man ni nagingon. Animal stress. Kita bagod mo mga manok nga gikulong diha, nga mahibulong ka kanang mga manok mga gikulong, palito nimo. Inig kuha nimo sa gitalian gitali ang manok, gitali ang tiil, inigbitay sa moto, di mo lihok, naanan naman sila kulong. Nagkulong. Grabe ang atong generation. Sa competition, sa pagpadaghanay ba? So, no wonder nga nangasakit ang mga tao. Nangasakit. Kani ka ng COVID. Tungod sa gustong mukaon sa dili pakaon nga mga huyawa. Doon na tayo episode, kung nasa nagsugod ng pangilan nga ng irinungdan sa tanang sakit o kamatayo. No? Kita ni mo na nga ang mga hayop nga nakita nato sa atong generation. Stress kayo sila sa ilang kinabuhi karon. Stress. Ang manok sa una, normal. Niya, nahimong 45 days. Niya, narotag 24 days. Nga na, 15 days na. Ang iyang dakog lawas, pero ang tingog, murag ihapog piso. Ngil-ngil kaya niya ito. Kaya nga naman, kanang manipulated nga panghitabo sa mga hayop. Animal stress. Niya, naay solusyon ang millennial development ko. No, ngani ta karon og mga glow kanang unsa man ang imong itlog kanang sa manok na siya kanang native na, organic na siya. Mukhaon kog chicken kanang native lang kay wa kay na siya chemicals. Kay chemicals wala ta mo gamit og word nga stress. Sa tanong kaya na stress at ang tanong. Ang tanong na ang yuta, soil, asay soil stressing so on. Mga science karon ba? Daka kay mga libro unsaon pagtabang nato nga masulbad ang production sa agriculture. Kay ang mga yuta stress dili ma-stress nga ang yuta bisag unsa lang chemicals ipamutang aron ma-sustain ang production. Grabe sa competition iso. Thousands of hectares sa Melbourne dili na mutubo. Diya sa Cotabato, namalhin na ang mga Don del Montes bukid nun. Kay di naman maka-break even nga ni ang ilang production. Kaya ang mga yuta sobra na ka-acidic ko. Ginabuldos pa na sa una, pagawaso ng ilalim, butangan ng mga chemicals. Grabe zone. Stress, soil stress. Use of microbes for the elevation of soil stress. Muna na yung mga panggamiton dahil nato nga sa atong generation nga mga wati, mahimo dahil tag mga, di ba? Naman na sa ato diya, bisag asa mo, mamanigi pang natabaho na to, mananuntaw mga gulay, kinahanglan na to, tambalan ang mga yuta, kay yuta, acidic na. Acidic ang yuta. Ang tawag ka na adtulin, nga klase sa yuta, grabe ka acidic. So kinahanglan tambalanan ang yuta. So na mga inisyatibo, programa sa gobyerno, wala sa magkulang ang gobyerno aron tambalan ni sila nga panahon. Kaya nago tayo millennial development. Saan pag-development ko ang yuta, wala na, stress na ang yuta. So muna, nindot kayo yun lagi ang pagkasulti yun ni Kristo ba? Diha ba sa Mount of Olive, kanang upat ragyo na sila diha, upat, dili na 11. Sahay, magpakita na ba ng mag-crusade niya, 11 kabuok ang Matthew 24:14. Matthew, 11 kong tao, nga upat na sila ka, mga apostolis diha, kanang Matthew 24:14. Upat na sila. Sunod na naigsoon. Unsa man nga mga stress, umanata unsa nga stress ganina niya, soil stress. Ang sunod nato karon igsoon, plant stress. Na-stress ka ang mga tanong. Payat na ang mga tanong igsoon, payat na.
Patubuon ni mo siyuta nga acidic, stress kayo sila. Muna daghang kay mga chemicals, no? Chemicals nga gipang-imbento para lang ma-survive pang mga tao. So kining plant stress igsoon naa say mga solusyon nga gihimo ang atong mga stakeholders of this planet Earth to sustain production. By the way, doon na nalay unong ka mga nasod. 6 countries in the world that supply the food cycle of planet Earth. Unong na lang sila. Ang nag-supply ba? Thailand is one, Canada, Australia. Maigo na siya duha ka dunay duha ka nasod nga maigo sabay-sabay og calamities. Mag-breakdown ang food supply sa planet Earth. Nga ka time ba mga itong sitwasyon igsoon. Wala kinahanglan magtinabangay. Naay magtinabangay dayta kay save planet Earth. Mo na siya ang movement igsoon. So unsa pa niya plant stress na mga payat na yung tao ng mga gipananom igsoon. Mo na dunay global plant stress initiative. Doon na mo funding dayon, tagaan mo mga funding. Naglihok man gyud ba trying to sustain what is life on planet Earth. Pero sa mga anak sa Dios nga naay story of redemption nga gigunitan, naay plan, blueprint of redemption. Dapat comforted na ta na naatay point nga we need our families. We need to save our families. Nga usahay ang atong konsepto sa family nga itong mga anak kinahanglan mao ni silang maabot nila, mao ni sila ugwa pa lang tani siya nga plan of redemption. Okay na siya igsoon. So gawa sa plant stress, soil stress, animal stress, naapagyoy water stress. Kakuya. Soil stress. Tungod na lang pagka-stress sa tubig, nanggawas tayo ng mga negosyo ng mga alkaline. Nagdakan, kaya mga alkaline niya. Ang number 1 na from the eastern part of the planet Earth, ang Korea o ang Japan, nag-imbento, nangunang imbento ng mga alkaline machines. Alkaline machines, igsoon. Nga, murag ang atong paglaom na lang sa nindot pangpuyan ng kalibutan, kay naatay mga machines nga maka-alkaline. Maka-alkaline kuno sa tanan, cure for all ang alkaline water. Kay muni mo mag-explanasyon nga ang atong gikaon acidic, ang tanang acidic ang ngilingigan. Doon na tayo lang episode na mahitungod sa air. Aron matsabtan ninyo nga an art of destruction kanang mga alkaline. Nato sa una ni bupuyan nga bupalit na siya machine kay 150,000 nga machine para maghimok alkaline. Ginato ha? Palit ka ng alkaline? Oo, nay tester. Tester na to. Mag-tester, mahimong alkaline ang tubig. Ang pH niya, pH value niya, nag-8, maabot og 9, grabe kayo siya. Mao ba? Sige, magkuha ko drum sa tubig. Drum sa tubig. Pakita na ko nimo kanang imong alkaline, kanang iya lang alkaline daw sa machine dili po na initan. Di pwedeng dugayon o imnon dayon mo na, pero barato lang kay uman yung mahurot ang per gallon, mag-refill ka barato na lang. Na ako dili itudlo ta mo sa pag-alkaline. Palit lang kag sunrocks niya o sunrocks sagulan nimo nang usa ka drum nga tubig nga drinkable water, butangin ng sunrok, kutawa na siya. Aron mahimo na siyang alkaline. Naitagang, pero ang alkaline water natural nga kita nato nasa spring, no? Nasa spring, so hugaw naman salain natural. Ang ato isgutan lang din kanang water stress. Ang evidence nga ang planet Earth 50, 100, 200 years ago, 50, 30 years ago is so different from planet Earth today. Alam, ibaw naman tungkol sa globalization, daghang kay basura, daghang kayo ang mga chemicals nga nagtuyok-tuyok sa kalibutan. Gawa sa ani karon kay human naman ta sa animal, plant, soil, water, these are the planet Earth. Unya ang katapusan na kining tao, human being. So lampurnas na tanan, stress na. Mao ni igsoon nga kitang tao sad stress na sad. Nagingon nga ni ang usa ka science nga no health without mental health. Nga naman, stress ang tao. Asa ka kitang generation? Grabe. Giunsa pagtuon ang kondisyon sa planet Earth
especially sa human being. Unsa may koneksyon sa suicide, sa stress sa mga tao. Unsa may kondisyon, unsa naman di ay ang kalagayan sa kinabuhi sa mga tao karon. Ngani uban siguro kanato depressed tungod aning COVID 2019. Nata sa mga depressing state, pero pasultihon sa una nato ang science. Kay mao ra man ni siya mutudlo nato. Ang Bible kamo bitaw na sa sinugdanan pa nga sa una nang hambog ang science nga sila ang basihan para matinuod ang Biblia. Pero karon dili na. Daghan ang pangutana nga di matubag sa science, pero ang Biblia may magtudlo sa science karon nga ang Biblia 2000 years ago gisulti na day ni Kristo nga mao ni ang science sa atong generation. So ang human being karon igsoon atong mapamalandong nga mental stress. Mao na doon natay World Mental Health Day every year. Mental Health Commission of Canada, Mental Health several years na. Imagine, by the time nga dito mi sa balay-balay, dito mi sa Bukidnon, sa Davao, sa Cebu, wala pa'y balaod sa una na mental health law. Pero gidiscuss na ni nato igsuon. Naanay statement sa Elijah, naanay sa Biblia. Muna wala ta kaabot diha sa uban, na wala yun. Kaya nga ni uban diha unta nga maminaw, gibagbabagan kay nausa ba yung tao na buhi ka na si Taning, oy. Ang gamiton ni Taning, si Kristo God. Ang mga disipulo, gibabagan God. Kita pa'y mag-uol, si Kristo gibabagan. Di na ta mag-uulan ng babagan ng mensahis. So di na ito makita igsoon nga bisan sa atong mga oras, stress. I am a little stressed right now. Na-pressure, kinahanglan, waadto na ko, di sa kumaminaw, kinahanglan, stress kay ta. Unsaon na ito, pagsultis tinood, naa kay impression nga you have to tell the truth, yung naaman ko sa trabaho, ni ako sa mission, unsaon na ako pagbarog, kay ilaman ko, mao na diha ang stress sa atong kinabuhi igsoon. Unya ka ng stress na ba, huwag mo nang basahon sa science. Matod pa sa science, kanang stress, it is a condition in human physiology. Nga na nag-ingon ang science nga once ma-stress ang tao, mag-acidic ang iyang lawas. Kung mag-acidic siya, mo na hinungdan nga daghang kayong sakit. Na nag-ingon ang science, World Health Organization, nga ang common signs, ang common causes, on-site causes, stress at work, stress from school, stress ka sa trabaho di mo. Bisan ang mga trabaho sa spiritual, stressful kaayo. Stress in personal relationship, such as marriage. Stress on finances. Stress from serious medical illness. Daghang kayo ang kanang stress igsoon in all facets of life. Bisan sa imong posisyon, stress ka sa imong posisyon igsoon. Bahitan director ka, presidente ka, no? Stressful kay na nga kondisyon sa kinabuhi. Ngani daghang kay nga sakit ana nga posisyon nga matay og cancer tungod ka stressful kay na siya. Pero ang tao ganahan kay mga ambisyon nga gusto gyud magpresidente. Nga mangita gyud paagi nga i-manipulate ang electoral process para lang mahimong presidente director. Ngilngig kay na nga manipulation. Ngilngig kay na siya sa atong generation. Wala side effect of medication. Stress from traumatic event like accident or death of a loved one, no? Stress from an event, like COVID-19, stress kayo. So ang common signs sa stress, psychological symptoms, no? Burnout ka, hadlo ka, worried ka, frightened ka, dali na kang maratol, irritable ka. Mo nang giingon diya sa science according to Walden, ilahaman ni si Exxon, ilahaman na siya. Mao man ang ilahang mga dokumento sa psychological symptoms. Unya ang physical symptoms ra ba, magkurog ka, panintun ka, disturb ka sa imong tulog, wa kay tulog, paspas ang imong palpitation, headache, magsakit imong ulo, chest tightness, stomach pain. So kita nimo igsoon, unya kini nga experience dili lang ni sa Pilipino, all humanity, global ni siya nga experience. Na-engage man nga nita sa COVID-19 nga stressful kayo. Nga naanad tag suri-suroy, di nakasuroy.
Mo na nag-suicide na lang uban, depressant, na-depress sila, mag-inom na lang mga depressant capsule or tablets. Grabe ni igsunoy. Ngilngi kay ni nga movement sa atong generation. Mo na nag-ingon ang global organization. Dunay Global Organization for Stress. Are you aware? In September 13, 2019 is siya nga publication. Nagaingon siya din stress levels are rising worldwide. Look, grabe. Rising worldwide. Kuya, kinahanglan mo inom kog tubig, Alexon. No? Kung namoy tubig diya, inom sa mo, Alexon, ha? Inom sa mo tubig diya. Ang uban siya, nagkaon pa ninyo, pero inom kog tubig dire. Alkaline siya, kagikan ni siya sa deep well. Deep well ba? Nagpalit lang ko gamay nga tag 45 pesos nga filter nga naay murag magnet o na naay mga bato-bato. Ako nang i-filter. Niya kay ano naman sa laboratory nga drinkable siya pero nalay baho. So ano mo magpalit lang ko 45 pesos nga filter. Niya limpyuhan lang nako sad after a week. Limpyuhan ako chlorine, ugasan nako aron makainom kini akong giinom. Mura sa ni siya og Kangen water ang lasa. Kangen water. Mahal kay nga machine. Pero naala ni siya, way bayad. 45 pesos. Inom. Astang lamia sa tubig. Oy nga, wa mo agig machine. Pagdukdok ka mo dihas bagangga des mga dagat. Pagdukdok mo bato. Bato, dukdukan ng mga buhing bato diha. Pinupinuhan na. Nag-uling diha nga bagol. Lutuan na niya, buhimuan ng filter. Filter na. Mura nagtubig nga. Alkaline. Nindot ka na siya yung Zoroy. Balik na rin sa Global Organization. Alas 9:05 na ba? Stress level are rising in workplaces around the world. In recent global survey, kamang nalay basa na rin zona. Kamang nalay basa. Basta, stress solutions for the world. Global Organization for Stress. Ibuti pa sabot. Ang stress, global na nga sitwasyon. Kondisyon sa planet Earth. Wow. Uy, pressure, stress. According to World Health Organization in 1998, no? Of the 10 major killers of the world, one is only caused by bacteria, and that is tuberculosis. 9 are caused by stress-related diseases. Allah! Stress-related diseases? Grabe naman na siya, uy. Muna, hypertensive, diabetic, unsa na nga mga sakit isuon nga aggravating circumstance nga ma-stress ang tao. Muna di ta mahibulong karon nga naagoy global stress summit. Ang tanang hospital karon na nga sila yung mga stress nga stress mga offices, stress clinics. Uy, sa una, wagi mo tuon na mo, nga maunay mahitabo. 15 years ago, gidiscuss na nila itong Matthew 24:21. Nga stress na. Wa pa'y mental health law. Wa pa'y mga balaod sa Pilipinas. No? Kaya balaod sa mental stress, 2002. No? Kaya rin online event, April 16, 18, 2019. Muna siya, Global Stress Summit in 2019. Unsa pa na igsoon, muna ilang gidiscuss nga how it affects us. Nindot siya. Sa unsang paagi nakaapekto ang stress sa atong pagpangalagan. One of the difficulties with stress is that people experience stress in different ways. Nagaingon siya din ang usa ka dokumento na stress targets the weakest part of our physiology or character. Weakest part of our physiology or character. Kung sa man di ay naigsoon, what's my stress? Grabe kadaling masuko, dalaki na. Tanan nga negatibo igsoon. Di na musimba, kay na stress. Sakit ang ulo. Once masakit ang ulo, ma-stress ka, sakit ang ulo. Kanahan pa rin ka musimba. So, under times of stress, kung sa man mga epekto pa igsoon, na gitawag nini sa ilang mga dokumento, sa memory problem, poor
Ang imong judgment apektado, inability to concentrate, brain fog, dili ka kakliro hunahuna, indecision, dili ka ka-decision, starting many tasks but achieve little, self-doubt, madudahon ka na, cognitive na siya nga epekto igsoon. Muna nag-ingon ang Mayo Clinic staff nga stress symptoms effects on your body and behavior. So, muapekto siya sa behavior or character sa tao. Nga wata ka bantay, nagsige tagpaabot ang sandilo, pero ang atong behavior, ang atong character, gipurma na sa klase sa persecution, sa klase sa stress, nga nihulma sa atong kinaiya, nga dili natapitin mo sugat sa Ginoo. Masunog ta, uy. Kaya di wa man ka masiliwan. Di man ka kasugakon og tanaw ng himaya sa the coming Lamb. Wa man ka kabantay. Nilngit. Naging rin ni common effect of stress. Indeed, stress symptoms can affect your body, your thoughts, ang imong nahuna, and feelings, ang imong pagbati, and your behavior, my friend. O yan, labi na, kung may stress ka, o teacher ka, makasuko ka, di na ka mo smile sa imong mga estudyante, di na ka mo smile sa ginikanan, stress ka. Grabe, silent kayo ni siya igsoon, but it's so devastating. Yan no kayo ni siya, pero makalilisan kayo. Makalilisan kayo ni siya. Kay wasakon ba? Systematic kayo ang iyang pagbungkag. Pagbungkag igsoon. System ba? It goes into your system. System yun. Ang iyang giatake igsoon. Muna ang common effects of stress on your body, headache, muscle tension pain, chest pain, fatigue, dali kay kang makapoy. Imbis ganahan pa ka nga, ang mga anak malipay kay muluto ka, dali ra ka, stress ka. Nganong na-stress ka, kay nakakita ka o nindot ka ayo nga sinina sa imong silingan. Oy, na-stress ka, kay nagsilos ka, di nakaganahan muluto. Kaya grabe gipikto na natin discussion na nga nindot nga discussion ana nga tong stress igsoon, no? Ano sa general, no? Common effects of stress on your mood. Sa imong mood igsoon, sa body na kay physiological pain, stomach upset, sleep problems, change in sex drive. Unya common effects of stress on your mood. Ang mood nimo, anxiety, magulanon kay ka, problematic, restlessness, lack of motivation or focus, feeling overwhelmed, irritability or anger, sadness or depression. Mo na mood sa may stress igsoon. Di ta kabantay karon, di ta mga itabag sa Ginoo. Common effect of stress on your behavior. Sa imong mga overeating ka na, di nakakabalo sa balanced diet, unya mo na ang mga kalaki na di nakabantay lagi, overeating na. Kay today pagawas sa iyang pagkaon, angry outburst, drug or alcohol abuse, muadto na lang, mo inom na lang, bubog na lang. Unya kang uban manigarilyo na lang kay na-stress. Unya social withdrawal, dili na mo attend og worship, di na mo attend og mga meeting, di na mo attend og Bible sharing, dili na mo kanta, dili na mo appeal kay social withdrawal na. Unya exercising less, dili na nga mo exercise man nga na-stress naman nga nila siya. So diha na to makita mga kaigsuonan nga kanang chronic exposures to stress can change personality. Unya ang issue naman nato paingon sa langit ang atong personalidad. Ang atong pagka-witness. We need to witness of Christ coming. And may even influence moral behavior. Grabe. Moral behavior. Apektado. Unknown to most of us. We've been devastated, my friend. Chronic stress and depressions alter the structure of our brain with shrinkage in parts of hippocampus and the prefrontal cortex. Grabe igsoon, no? So, mga science na ni siya igsoon, it modulates our emotional responses, engages, makapahinay ni siya, no? Sa atong emosyonal nga mga reactions,
o engages in problems, dili natakabalo kay musulbad o problema o niya aktibo para sa natural unta nga panguna-una. Nawala na siya igsoon. Mao na hinungdan nga sa atong kalibutan karon, kanang atong gibasa, mauna siya ang kondisyon sa humanity. Why pili? Ma-pastor, ma-ministers, ma-mayor, ma-governor, ma-presidente, ma-ordinaryong tao, ma-farmer, ma-fisherman, mabata o matigulang, we are devastated by the enemy. Lalo na ug mo-function na ning atong competitive nga covetousness. Mao na hinungdan nga nahimo ang movement for global mental health. Ang mental nga kondisyon sa kalibutan, sa humanity. So diha nimo makita karon nga dunay movement for global mental health. Ato ra man ang gikopya, no? Magsugod mo tan-aw unsa ni mga movement policy, unsay mga policy, ani na. Policy movement for global mental health. So kinahanglan gyud dunay palisiya, dunay pagtudlo, dunay mga teachings unsaon pagsulbad ang mental health problem. So tungod niini mga kahigalaan, ang atong Pilipinas nagahimo og aksyon. No? Kanus amanigi aprobahan sa atong presidente bag-o lang 2018. Duterte signs Philippine Mental Health Law. In other words, mutindog ko, nga ang kalibutan o ang gobyerno sa kalibutan gi-recognize nga kabalo di ay sila nga gisulat na sa Biblia. Nga naa di na a tribulation never was since the creation of the world. No? Nga stress, ang concordance, telepsis, ang meaning stress. You know? So ang mental health law giaprobahan aron sulbaron, aron solusyonan, aron i-save ang mga tao nga nangamatay. Daghang kayong suicide, daghang kayo nga sakit, nagsugod lang sa stress, na atake na og cancer, atake na hypertension, atake na heart attack, igsoon. Mao na matud pa sa usa ka pamantalaan nga nagaingon, nagalaom kita nga we can save someone, ma-save nato ang kinabuhi sa usa ka tawo by the immediate implementation, ang tawag nila ani igsoon, landmark law. Ang grabe, ang kalibutan na ginitabang natong sabot. Landmark law. Pero musulti ta karon ninyo igsoon nga kini Matthew 24:21, it is a landmark truth. Aron mo kita ta sa atong pangunahuna nga sige tagpaabot anang sandilo pero guba na din ang atong kinaiya. Ang atong kinaiya dili na din mao igsoon. Dili na din mao. In 2012 alone, the World Health Organization reported that there were 2,558 cases of Filipinos who died by suicide, my friend. Grabe. Or average of 7 cases per day. Grabe na siya nga data. The Department of Health for its part reported that 1 in 5 Filipino adults has some form of mental illness topped by schizophrenia, depression, and anxiety. Ang atong una-una sa una, basta mental health, mga naana sa mental hospital, kanang mga sira og ulo, sila. Hili lang di ay igsonoy. Kaya kanang paingon sa sira og ulo, na ay mga stages diya na. Na ay stages igsonoy. Busa ni ining kagabion, sa dili pa ta magtapos, kay ato gini siyang himay-himayon nga ang tanang kalibutan ni action na kay dugay naman ni siya nga kaso sa planet Earth. Planet Earth ba? Tribulation never was since the world began. Hayop, yuta, tanan. Muadto tas Korea. Tanaw mo ng Korea. The Korean Herald, newspaper sa Korea. Government announces measures to deal with mental illness in light of rise in crimes. Nagkataas ang kriminalidad tungod kay daghang mga may sakit sa utok. Ngilngig na. Di na. Truth stands by itself.
Atot mo na naghimo dahil ang Korean Law of Mental Health Act. Nasa Korea na. Nya mo ato na sa laing mga nasod. Mongolia, World Health Organization in Mongolia. Mongolia has a mental health law. Naasa sa Mongolia. Ato na sa dito sa Indonesia. Global Mental Health in Indonesia. Nasa sila'y balaod dito igsoon. Mo ato na sa laing sa Malaysia. Mental health. Kailangan pa ba nating ano yan? Kapatid? Ang pulong ni Kristo mo ni ang current events igsoon. Sister Mercy siya na mo ni ang current events nga gisulti sa Biblia. Pulong sa Dios. Ngayon na siya, Sister Mercy, bisitahan din kay atong tabangan ng taon siya. Sultihan na to. Matabangan na to siya. No? Kay andam ta 24 hours ta mo share sa mensahe. Unsa ba igsoon? Mental health. Ang sa kanasod, Vietnam. Mental health. Nasa na sila yung mental health law. Ngani, nag-aingon din sa Australia. Sa Australia. Kamu nga nasa Australia karon nga makakita ni ini nga presentation. Laliman ka, matod pa sa ilang dokumento. 1 in 5 Australians aged 16 to 85 experience mental health condition every year. Grabe. The most common conditions are depression. Muna common kaya na nila kanang mga antidepressant tablet sa Australia o sa Amerika. Sa Amerika, pangutanan ninyo ng mga Amerikano, Canadians, Europe. Common na, murag di naman na irisita doktor ng mga antidepressants. O niya, pag irisita na nila, basta common na nila nga inumin. Inumin kay antidepression, anxiety, substance abuse. Matod pa sa ilang data, 45% of Australians will experience a mental health condition in their lifetime. Wow! Grabe ning mental health nga issue igsuon. Uy! Muadto ta sa Australian-based nila nga mga news, tanawar ko na 1 in 3 women, 1 in 5 men. Grabe na nga ano. 6 Australians die by suicide every day. 5 of whom are men. Mga lalaki, John. Unong ka mga Australian mag-suicide kada adlaw karon. Buti pa sabot karong adlaw nga nag-online ta, dunay unom nga nagpakamatay sa Australia. Unsa man na kaseryoso in taon nga kondisyon. Ug doon na tay paghigugma sa kanan. Saving souls. Unsay gihimo nato para i-save ni nga mga kaluluwa nga naigo sa depression igsoon. Usaw nato pag-engage sa mensahe nga sila makakita nga dunay Ginoo nga nagsulti 2,000 years ago nga kanang atong eksperyensya gilutok na ni Kristo nga mao ni mahitabo sa planet Earth kay ang kaaway maningkamot nga ma-depress, may stress ta. Kay mao na yang gihimo stress igsoon. Lalimang ka mag-suicide sigurado na nga kauban na maglangoy-langoy dito. So dinhi nato makita igsoon unsa kabug-aton ang pulong ni Kristo. Kaya kinahanglan kita mutubo ba? Kaya kita usahay mo data espiritu nga, kompleto na ko, importante Sabado, di ko grabe. Ang pangutan ako ng mga Hudiyo sa history, kinsa man tong nangamatay on the first destruction of Jerusalem, in the first Advent, kinsa man tong nangamatay, Sabadista to 24 hours Sabadista, stricto pa nga nito sa Sabado. No? Stricto sila sa Sabado. Pero wala, gilaglag sa Ginoo. So dihan ni mo mapamalandong igsoon. Niya adto tas Canada, kanang sa Canada igsoon. Naman si Himber sa Canada. Tanawar ako na sa birthday sa Canada. In Canada, only 1 out of 5 children who need mental health services receive them. 70% of mental health problems and illness have their onset during childhood. Mas bata pa nagsugod ang mental health sa Canada. Nya diri sa Pilipinas kay naadik naman og dula gyud og mga mobile games. O dili na sila kaduwa, mas stress na sila. Once mas stress ng mga bata, ang mental effect, ang physiological effect sa stress sa mga bata, di na sila mukaon. O niya magsugod na, normal man na sa natural law, sa physiology nga, ugway pagkaon, magkutkot na ditong tinae diya. Ugwa na gracias Ginoo nga napakaron nagpabilin, daghana na siguro nga matay karon ng mga bata. Oy. So 3.2 million, the total number of 12 to 19 years old in Canada, at risk of developing depression in a staggering
3.2 million. Gaano ka control sa kaaway ni Kristo ang kaluluwa karon? Naliman ka na. Third highest in youth suicide ang Canada. Second highest, surpassed only by injuries of mental disorders in youth. Talandugo na kani siya. Sobra na kaayo ang ipakita sa Ginoo nato nga mga ilhanan. It's more than an evidence that Christ is coming, my friend. The state of mental illness around the world today, my beloved friends. So niini nga kagabihion sa atong pagtapos, ato ning panayunon ug maigsoon, atong detalihon ning Matthew 24:21. I-review ni ninyo igsoon, kay naa mo'y tablet na mo'y computer, nagaingon diha igsoon nga, there shall be great tribulation, never was since the creation of the world, since the commencement of this earth, until now, and never will be again. Nga ni atong makita isoon sa pagsara sa atong pagtuon karon. Ang COVID 2019, the world seems scary right now. Unsa may ang nahitabo, stress, anxiety, panic, fear, uncertainty. Levels are running high today. Karon nga naminatan ni mga orasa, nagkataas, nagkadaghan according to World Health Organization. Nagkadaghan ang infections karon. Daghan kay conspiracy nga nang gawas, daghan kay ta maghimo-himo tayo soon og mga pamaagi. But the simple fact, biblical truth stands. Mutindog yun ang kabaturan sa Biblia. Nga we are living in the last days. Apocalyptic na yun. Nga natay impression nga this earth kinahanglan i-riskyo bag-oho na niyoy. Dapat ang atong una-una, Ginoo, bag-oho na. Dili kay magpatigbabaw sa atong una-una nga nindot papuy-an ang kalibutan. Pagkagwapuhon para ako ni akong balay. Mupalit pa kong nindot kay nga. O wala ka engagement nga wa man ay problema mo palit kag bag-ong sakanan. Mugwapo kag sa balay. Ang importante di nga ikaw ang imong kasing-kasing na engage nimo ang imong desisyon sa pagpangandam sa pagsugat sa Ginoo. Kung unsa imong desisyon, nag-reflect ka na siya, doon na ka na siya reflection, nga musugat ka sa Ginoo, Igson. Naka na siya reflection, nga musugat ka sa Ginoo. So niini nga kagabihion, mga kaigsunan. Ug imong tan-awon ang tibuok planet Earth karon, ang mental disorders span around the globe, na Igson, around the globe. Belgium, Netherlands, United States, France, Japan, bisag asa na sila karon igsoon. So tungod niini nga kondisyon, ni anata sa ginatawag karon nga mental health law. Naay gihimo nga mga balaod nga nahimo ni siya karong international law. Unsa may relasyon ani in connection sa atong gipaabot kuno nga Sunday law. Atong tun-an ang ginatawag nga international criminal law, atong tun-an ugma sa gabi ang international justice system, ang atong tun-an kanang ginatawag og hate crime in relation to religious freedom, aron atong mabanhansi kung asa man ta karon sa atong gihunahuna nga Sunday law of persecution. The greatest deception launched by Satan in the postmodern Adventism is on the concept of Sunday law and persecution. So let us bow our heads for prayer. Our great God, loving Father, nining nga kagabiyon, kami nagapasalamat, nining kay gayunan. Itugot o Diyos nga nagatanaw karon na ilang balikan sa pagsugod, agay silang panahon, nga ilang tanawon, paminawon ang imong mga pulong nga among ginabasa dinhi sining online namo nga pagtuon. Help us, Heavenly Father, with your grace and mercy, provide all the opportunities nga ikaw ang mag-arrange sa among kinabuhi, mag-arrange sa oras na makabatong kami panahon. Kami magatugyan sa among kinabuhi diya kanimo. Tungod kay ang imong pagsilyo, nagapadayon hangtod ni mga orasa, nagasustain ka namo nga kami mahimong takos sa pagsugat kanimo. Amo kining dawaton sa pangalan ni Jesucristo nga personal nga madulungan. Amen. So, sa gabi, Igsoon, ato ning padayunon, Igsoon. Naman si magtinabangay ta og analyze ba? Ha?
analyze sa atong sitwasyon. No? Asa man ni Pastor, thank you sa imong message. It's very alarming na. Now, may siya, uy, alarmist naman ka. Now, kanang moingon bitaw nga, uy, alarmist man ka. Magpasalamat ta sa Ginoo. Kaya nag-ingon na ba ang si Sister White nga, sound the alarm. So you need to be an alarmist to sound the alarm. Ayaw ka balaka o i-accuse ka nga alarmist because that is the duty and the function of God's remnant, my friend. Okay? So, at least, masabtan ninyo so, no? Na makita gyud ninyo ang kita mismo na engage ani nga problema, kita mismo mo naka-experience ani karon. So doon na natay comfort nini nga kagabion nga ato nang itugyan ang atong mga handom, ang atong kinabuhi, ang atong mga plano. Kay ang planos Ginoo nangatuman na taliabot na siya nya iya na tang kuhaon unya sige pitag plano-plano nga gusto ta magpuyo ni dugay ning kalibutan na dili na siya mao siguro ang planos Ginoo. So the evidence is more than enough. Naghatag yun siya signs. So makita ta ugma alas 9:30 na. So hopefully doon na mo yung mga suggestion, doon na mo yung mga sa susunod nato nga pagtuon. We are open and God bless us this evening.